Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Imposumos a liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo boss nga lagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy padayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Miyerkules pitsa 18 na. Buwan makigalan sa Pebrero tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon natagantag pagtagad ng mga issues nga mahilabot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhila man gyapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to maiskutanan karong butaga mga kaigsunan. Inahan ni Kingston Ralph Cheng nga si Catherine Cheng nibuak na sa iyang pagpakahilom og emosyonal kini nga miluwat sa iyang pamahayag kalabot sa kamatayon sa iyang anak. Straight to the point. Nagkatanig pagtagad lubutaga mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Labihan ka emosyonal ang iyang pamahayag mahigala nga daw kumuton ang imong kasing-kasing nga magbasa ka sa statement gikan sa usa ka inahan nga kalit na wad-an og anak mga higala nga kinini ang low profile nga family apan ang iyang anak gipatubo mahigala sa tinarong nga pamaagi maayo nga pagkapadako og unya gitrain sa negosyo unya human kalit lang na dasmagan mga higala og usa ka tao di naman ni matawag og bata dai kay 21 anyos man ni tao mga higala nga way buot. Correct ka dyan. Straight to the point. Ato lang ni mga higala ni agi kataw-katawa ha. Unsa man day atong tawag aning tawhana mga kagalan nga nakadasmag mga higala, perting hubuga, perting mauya mga sukit paminaw. Nagtumba-tumba na ganito dito sa inanan, ni drive pa gyud sa sakyanan. Ug unya nakadasmag mga higala Toyota Vios. Gisibatan mga higala ang gidasmagan. Straight to the Iya mo point. na mahigala, wa gyud mga kagalaan in town na matawag nato mga kaigsunang bisag gamay na lang mga higala nga pagpakabana niining iyang sa permiro. O da pakabana pa siya, wa pa siya musibat, wa pa siya mag hit and run sa views mga higala malagmit dili unta siya makadasmag, makahimo og mas dako pa. Mas dako pang sa laod. Straight to the point. Karubutaga tagantanig pagtagad sa atong paman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ang National Bureau of Investigation kon NBI nituon karon alang sa dugang mga kaso nga ipasaka batoks na kapatay ni Kingston Ralph Cheng nga si Sean Andro Pajarillo. Straight to the point. Lakip sa ilang gitun-an mao ang kalapasan sa mga special laws. Apil na ang Anti-Drunk and Drug Driving Act. Straight to the point. As mayon ni may higala nga mosod ang NBI kay kini magod mga higala si Pajarillo. Unang gikataho nga doon na kini koneksyon sa kapulisan. Di inon kumutuo nga tanan kay ibaw man ta mahigilan daghan sa mga tarong nga mga pulis dinha nga kasabot mo tan-aw og kinsay angang silutan og kinsay dili. Pero matud pa doon ay koneksyon og kini mga higala nga koneksyon di ni basta-basta kay kana lang gudaan mga kaigalaang na negative gani ang result mga kaigsunan sa liquor test. Asa ka mangitaan ng koneksyon na? Ato ni hatagag pagtagad lubutagas tuban-uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Wa point. gyud gani makatilaw presuhan kana mahigala si Sean Andro Pajarillo kay kunuhay gideklarar nga na hospital arrest. Pag humag hospital arrest una pa mahigala nga gipasaka ang kaso ni Ditsog piyansa wa gyud katilaw presuhan. Tagantanig pagtagad lubutagas sa atong paman-uban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Matod pa, membro kini ining Tiger, nga grupo sa HPG, kining Highway Patrol Group. Di kay ta maswitog unsa ning grupo gyud mga kigalaan, pero gikataho nga doon na ni koneksyon, Straight to the Sa mas point. maayo sad nga mosuod mahigalang NBI ani. Pagkahibaw ta with due respect tong kapulisan nga doon ay mga pulis ato diha mga higala nga mga tarong sa gyud silang trabaho ug unsay angay ipatigbabaw mao gyud ang ipatigbabaw. Straight to the Pero point. mas maayo po mga higala magkasud ang NBI para magkatabang mga higala sa pagsulbad ini maong krimen.
labaw tanan mas maayo gyud unta nga mabacktrack ang mga CCTV camera. Gawas ani nang gawas ron day kinang gawas man ni gumikan sa mga volunteers, sa mga civilians nga nagpakabana. So og masubay ni sa kapulisan ug ang NBI, masubay nila mahigala gikan sa dapit diin nagtagay-tagay mahigala si kinini ang Sean Andrew Pajarillo gikan pas pagkahubog dito hangtod na mga higala sa kalsada gagian kay basig hibaw-an to inday nga dili lang views ang nadasmagan ani. Basi na pay daghan nadasmagan ani. Tagatulig pagtagad lubutaga sa atong paban-uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa daing bahin bago pa gani may graduna disgasya sa kadalanan ni ay Shukos order nga gi-issue ang LTO labot sa kamotorista nga nag-Spider-Man. Nagpadagan sa iyang motorsiklo, nag-exhibition, nag-Spider-Man dito manghigala sa Trans Central Highway. Straight to the point. Kuyaw ini mahigala nag-Superman, ato ni hatagag pagtagad mga higala kay kadelikado ini maayo ni mga kailang klasiha sa mga motorista nga gisukos na nilon sa LTO kung mahimo tangtangan yun ni lisensya inani. Kuyawa awa ni sa ubang nasod inaning klasiha day. Kat dinis Pilipinas na magsalig mga higala nga okay ra nga mga balao din mas maayo ni nga matagag pagtagad gisuspend na ang iyang license matud pa og mayo untag matanggalan ng lisensya ni kay ang lisod magud ani may magkiat ni sila ray madisgasya okay ra kayo. Straight to the point. Og madisgasya sa kaugalingong kiat ala sige na lang okay og dive mo ito nga way laing maamong okay ra pero problema ini dunay mga civilians nga maamong anang Trans Central Highway naay mga nanggamit anang kalsada dinha mo ni atong hatagag pagtagad lubutaga sab sa atong paban-uban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin ang South Road Properties pabutangan og walkways o kaha footbridge aron na kalikayan mas maayo pa siguro bitaw day nga butangan og footbridge kana maong area aron kalikayan ang disgasya nga malambigit og mga individual human na punggit sa usa ka delivery truck ang magtiayong senior citizens atol sa Valentine's Day diha mismo sa SRP. Straight to the point. Samtang sa kauluhan Catholic Bishops Conference of the Philippines niawhag sa mga korap nga mga opisyal sa gobyerno nga magpuasa uban mga higala magpuasa usab karon nga nagsugod na ang Kwaresma. Karong adlaw day Ash Wednesday naman dayon mga sukit tigpaminaw. Magpuasa gikan sa pagpangawat og pondo sa gobyerno. Kapaspas mahigala sa mga panahon gikan sa Valentine's Day at Chinese New Year. Sugod pod ang Ramadan karong adlaw sad mahigala Ash Wednesday na. Straight to the Aning point. ita na pamaagi nga makasimba ta karon og with due respect sa mga tinuuhan apan alang sa mga Katoliko karon na ang sinugdanan sa Kwaresma nga mapagkapabaglista mahigalag abo sa atong nga mga agtang pagtimaan mahigalag pagpahinomdom nga ikaw gikan sa abog ug mapauli ka sa abog. Straight to the point. Katanig pagtagad lubutaga sa atong pamanuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ug point. unya atong paghatag ug pagtagad sa mahigala sa dugang mga hisgutanan labot sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Kumusta naman ni mga higala? Doon na mga huhungihong karon nga ang mga congressmen bida galibog gyud sila mga higala unsay sunod nga mahitabo. Og matod pa mga kaigalaan, posible nga i-appeal na daw na sa ilang agenda karon mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Malagmit pero doon na roy hugot nga huhungihong pod sa ubos balay balauranan nga doon ay mga congressmen nga naglibog o mupirma pa ba og dili kay nanagana sila na balaka sila sa 2028 nga eleksyon. Straight to the point. Maman tato nga last year mga higala nga gi-impeach si Sara unya makonbikto unta to kay labon layo pang eleksyon midterm election pa. Nga karon padung naman singabot naman ang 2028 presidential election para ba? Muna nga medyo ang ubang congressmen murag hesitant na nga mo pirma mga sukid tigpaminaw. Straight